Kay dautan man kining kalibutan na igsoon, maningkamot ta, nga mudanag ta, na taliwala sa kangitngit. Of course, dautan, ngitngit na. Ama na siya, kangitngit, dautan na, no? So, tungod kay, ingon si Jesus sa Matthew 5:16, let your light shine before men. Nga naman, even Jesus kay balo, nga ang kalibutan, ngit-ngit kaayo. Ang kalibutan, grabe kadautan. Manang kita, ikaw, ug ako, nga nakabalo sa kamatuoran, igsoon, kinahanglan nga atong pasigawon, atong suga, aron makita nila atong maayong buhat. Maayong buhat nga resulta sa atong kaluwasan nga natagamtaman. Maayong binuhatan, igsoon, sukad na himugso si Kristo sa atong dugan. Kaya ingon ang si Paul also sa 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, ang tanan nga nakagrelasyon ni Kristo, mahimong bag-ong binuhat. So, ang ilang binuhatan nga dautan, mahimo na sila karong buutan. Mao ni giingon ni Jesus, tungod kay ang kalibutan karon ngit-ngit, grabe ka dautan, igsoon, shine! Ayaw usiki ang imong panahon. Ang uban, labi na kay bata pa, paminawa mga batanon. Bata pa ko, kunyara ko. Remember, igsoon, time is gold. Gold, bulawan. Ang pupasa mo na Nixon, ang oras, matag segundo, matag minuto, bililhon. No? Every opportunity today, dili na mo balik. Ang niaging Domingo, nga nindot kayo, dili na mo balik. Karong sunod Domingo. Ang niaging Sabado, nga maayo kayo, igsoon, ang Ginoo, di na sa mo balik. Lahi, every day, lahi. Mao na ingon si Paul, igsoon, ayuha paggamit ang inyong oras, yung panahon. See to it that in every hours, igsoon, minute, every seconds, igsoon, magbuhat tag mga butang nga mga makapaymaya sa Ginoo. Balik ta mga batanon. Usahay kaning mga batanon, magsali kay batanon pa. Mingon sila, bata pa ko, pastor. Labi na mga batanon nga gifted na mga talent, mga hayas. Unya ra ko paggamit sa Ginoo kay mo eskwela ko something na dagag alibay. Pero sultian ko kamo maigsoon, ang karon nga oportunidad dili na mabalik. So samtang naihigayon nga magpagamit ta sa Ginoo, samtang naipanahon nga mga lagad ta sa Ginoo, samtang napatay chance igsoon nga magpagamit sa Ginoo. Now is the best time to worship the Lord, to serve the Lord faithfully, to be used by Him for His glory alone. Mauro ng saktong panahon, igsoon. Kaya ang panahon karon di na mabalik. So kung ingnon ka sa imong leader, sa imong pastor, pwede ka mo gitar, pwede ka mo drum, pwede ka mo lead. Ayaw balibad kay para nas Ginoo. Kay dili tanang panahon atua, wala kita kay balog, di na ta kamata. And speaking of ayaw sayangi ang imong panahon, imong oras, I remember those days nga napakos kangit-ngit, giusik-usikan na ako akong oras. Wala ko i-blame, igsoon, dili ko pareha ng uban sa, wala ko mingon nga, sa Katolik ko pag ko, na kuan ko, adik-adik, no, wala ko i-blame, wala, it's my choice, nga magbuhat og dautan, igsoon, no. Sa wa pa ko'y Ginoo, wa pa ko'y relationship ni Lord, grabe, kadautan, igsoon, how many years ago, 16 years, good ko kapin, igsoon, nga, kanabitang, nalulong sa makadaot nga bisyo. Grabe. Primarily, shabu yun din. Inom, sigarilyo. Way, nagsugo na ako, no? Basi nang uman, maingon nga. Kasi nagsugo, nagsugo. Yes, walay nagsugo na. Ako lang. Kay naan ako, nakita akong comfort sa mga bisyo. Sa kahilayan, sa mga walay-laing babae, so on. And then, I meet this verse right now, atong gibasa, makahila ko usahay kay sayang ang mga nangagi. Mga panahon, igsoon, nga gisayangan ako. Mga oras, segundo, nga wa ko nangalagad sa Ginoo. Mabitaw karon makita kung mga bata igsoon, makita kung mga batanon nga sayo kay nakaila sa Ginoo na naihingpit nga relasyon sa Ginoo, ma-bless jud ko. That is why kung makakita mo og opportunity igsoon para mahimaya ang Ginoo, ayaw palabya. Paminaw mo mga batanon, ayaw si kunya-unya. Lagi pastor, lagi brother, lagi sister, magpagamit lagi ko, pero unya ra kay aron kanang mag full time jud ko ba? Kay karon man gud busy ko bla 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 pag eskwela, trabaho. Dili day ka pwede pagamit sa Ginoo while nagtrabaho. Dili day ka pwede magpagamit sa Ginoo while nagnegosyo, while nag-eskwela. Pwede man siguro, it's about, for me it's about time management ra man na siya. Ingon ang balaang kasulatan. Ingon si Pablo, tarunga paggamit ang imong panahon higayon igsoon kay dautan kining mga panahon na. So ang kalibutan karon grabe ka dautan, grabe ka ngilad igsoon, mao nang nag-need sila nato. Kinahanglan ta mo sidlak, kinahanglan dag-o nato ang dautan pinaagi sa maayo. So ikaw igsoon, kita nakabalo naman tas kamatuoran, so ayaw sayangi, i-share ang pulong sa Ginoo ngadto sa imong mga kaila, imong mga higala,
kauban sa trabaho, mga classmates, kapamilya. Balag di sila mo tuon ninyo igsoon, ang importante ning pugas mo o binhi. Sa kaadlaw mo turok ra na mo tubo ra na, si Lord na bahala. Amen. Di na to usikan igsoon, no? Ayaw sayang, ayaw pag unya-unya na uban bitaw. Makuan ko ng uban nga mga Kristohanon ba nga moingon no. Unya ra lagi muhunat ra lagi mi pastor, paggamit mi. I remember igsoon na story sa usa ka batanon, sa usa ka church. Nga gusto daw siya magpagamit sa Ginoo ana. Grabe kayo, gusto siya magpagamit sa Ginoo. Nasa edad nga gikuan, girumbo ba? Ako ni pamatud-an yung igsoon nga dili hawak na to atong ugma. So, ingon siya, pastor, mo ni ate, kuya, magpagamit ko sa Ginoo basta mo edad na ko ingani. Igsoon wala damha nga nasakit bitaw siya. And then wala mag-expect ang kadaghanan nga katong balatian maghatod niya sa kamatayon. Yung mga itong pagkamatay niya, ning hila kung ayo itong pastor ba. Kay ingon siya, di ba ning ingon ka, mong pag-amit ka, di ba ingon ka, nga worship leader ka, inig-edad ni mo, di ba? Patay na. Gusto na ko ipaibaw nyo igsoon, every opportunity nga moabot ninyo, dili na mabalik. Yes, siguro next week, na po yung another Monday, but not as the same this Monday today. Kunya, next week, na po yung laing Monday. Yes, mobalik ang Monday. Mobalik ang Tuesday. Mobalik ang Wednesday and Thursday and Friday, Saturday, pero not the same. Okay? Dili pariya sa mga nahitabo. Dili pariya sa mga event nga nahitabo ni aging Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. That is why I want to encourage or to remind everyone nga every opportunity nga moabot sa inyong kinabuhi para mahimaya si Lord, ayaw palabya. Kay di wala kibaw, dili na mo balik. Kung gibati nimo nga gamitonon ka sa Ginoo, din walk. Pagamit sa Ginoo. Kay kung di mo ka pagamit sa Ginoo, gamiton po kag demonyo. Nya the more ka basin muhunat na kang magpagamit, wala na pod, wala na panahon. Amen. Samtang napay panahon igsoon, ayaw usiki. Time is gold. Yan nung gitawag siya gold, kay di na mabalik igsoon. Gold is bililon. Nindot kayo igsoon. So, ayaw palabya ang oportunidad nga mga lagad ka sa Ginoo, magpagamit ka sa Ginoo, muatin kag mga activities sa simbahan. Ayaw na palabya. Ayuha, pagamit inyong oras. Every opportunity nga makitaan, masugatan ninyo para himayaon ang Ginoo igsoon, ayaw pag-ugma-ugma, kay waka kaybaw sa imong ugma. Amen. Grab every opportunity igsoon, kay di na mabalik. And aside from that, ang panahon karon grabe kadautan. Kinahanglan mulihok ta, magpagamit ta sa Ginoo igsoon.